Og karon maganong nami karon sa bukid kay birthday. Bebe, tanaw na tayo yung mga niloto. Oh, grabe mga tip boy oy. Tip boy logro. Chip. Grabe padso, mga luto ay na may pads di ay. Hire. Wala pato doon. Oo. Ay, ginabayo. Pato na ganun siya. Pato or Kinuha mga kanong. ay, nalakad-lakad ng sabaw. Kinuwang bisaya manok. Kami karon diri sa bukid mga kanong sa pato kay birthday ni Nay Susan. Ligid ko na kuin ang kalsada. Sabi ko simpuro mo gali ang kalsada. Hukasan ra? Kaya mga TikTok na bukas. Init pad, nagpayong pad. Mo gani, may nagpayong, may nagpayong. Kaya ubay ra ang TikTok bang hukas na mag-break pa gyud. Igang na-screenshot yun. Sorry na pula dyan. Pag! So ay nag-online sa maganda. Hilot na lang kanong. Na? Sakto taon niya hapon. No? Ano ka na yan? Ha? Ano, may lubi? Ano biyo? Adobo sa gata? Oo, pwede. Pwede adobon kita. Labon ko ano eh. Labon para makakuan siya. Pwede na ba? Sige ko mag-adobo eh. Tagot ang bugtog eh. Ay hagatan. Oo, pwede. Alas, kuhan mo siya oras, di? Oo, hindi ay 40. Gasir nga. Ay. Sabi ko sa kahiwa. Ha? Pilit. Hi. Buta na dito yan. Ay. Hi ka na. Nabulbos na dyan. Oy, sayang ang oil. Adobo tayo. Mag-ampo ta sa ngalan sa main sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Gipasalamatan ka na mo Dios nining sa iyong kautuhan nga maghatag ka namo. Kaliwala di asa dagan nga hagit nga maghatag ka namo. Mapasalamatan kami sa kinabuhi. Ilabi na sa kinabuhi mong gihatag ng Nanay Susan, di karon nga adlaw iyang gisaulog ang ikaunuman o duha. Adlaw na tawhan. Iya sa dako nga pagpasalamat kanimo o Dios. Salamat usab sa mga gasat panalangin para imong gibubo sa matag usa ka namo. Ilabi na mga pagkaon karon ana sa among talad kananan. Giandam aron nga ipakaon diya sa mga katawhan. Maghatagot na kanamo kusog, dugang pang kabaskog, mag-aayo diya sa tanang balatian diya sa mong lawas ug mahatag kabusganan diya sa mong tawhan nga kinabuhi. Ug sa kanaw na Dios, ihatag ngadto ka Nanay Susan ug sa matag usa ka namo ang daghan pa sa kaygayonan sa kinabuhi aron nga mo masaulog ang pagpasalamat nga kanimo. Pinagi sa mga gasag pagpanalangin sa matag usa ka namo. Ing tanang ginawa mong giampo gipasalamatan pinagi sa bugtong anak na sa Kristo nga mong Ginoo. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Nanay Susan. Happy birthday, ma. Sige. Sige. Sige na kaman. Oo.